What's up, mga kawatatap? It's me again, Endeavor, and welcome back again to my vlog. Yay! Good morning, mga kawatatap. Always say a prayer. Asa po tayo, mga kawatatap. Karon mga kawatatap is namunit mi og sagbot, mga cellophane. Namunit mi cellophane aning highway. Cellophane aning highway, mga kawatatap. Taga every Saturday may magtagbo iring daplin sa dalan sa among purok daplin sa dalan dre sa highway sa barangay Bisaugan. Magpunit-punit mi aning sagbot ang sako. Daplin ko ni bas. Ay, to kantas. Juhon ta mo? Isa dito niya sa akong vlog. Uy, hi, sa pa? Hi. Nakita kami kani aya itong kuan. Itong vlog. Namunitig mga plastic, silupin, namulutaw sa dagat. Pero, punit. Katawang ka? Nagpara-para. So, ayan mga kawatatap, pagtabok namin mga kawatatap, balik namin sa mga agi. Nakita mo ng kuan? Sign, hinay-hinay pagdagan, isa lang kinabuhi, no? Madagan. Isa ra jud ang kinabuhi, mga kawatatap. So maghinay-hinay jud ang padagan kay mamunit sa atak basura. Careful jud tag pagpadagan, mga kawatatap, kay isa ra tong kinabuhi. Kuwen taon. Usa may maingon nimo atong kwantito niya. Katong nag-viral ron nga gibalita sa na wala na ibot. Usa may maingon nimo ato. Na, may irite. O nga may risi man. Unsa? Ha? Matay sila, di ba? Content raman daw to. Ha? Di mo daw to tinuod daw. Di maulaw na. Itoon ko doon. Sundaya gusto saga ay. Hindi tayo upuan. Upo. Ano tao ba? Naon sa man? Nag-uwo sila. Maestro of estudyante. Maestro ba ito yung estudyante? Di ay? Papunit ng Angel, oh. Amo ang madam na nilhig ani among purok. Ay, nababay. Bidyohan gani ka no. Hindi madam.
Ako mga kawatatak yung manami og tagbo og manapog ko og attendance. So muulit na ko kay manglaba taro no kay init kayo manglaba sa habol punda no. Mga pisa ta mga kawatatap bago ta manglaba tapos manghugas pa pud ta. Kaya daghan kami hugas. Mga pe. Tawag ko sa RR ng ating mga kawatatap. Nagkuhan pa ko guys. Supon. Nangapi siya mga kawatatap. Nangapi sa ta. Hello mga kawatatap. Nalapo ko diri sa balay ni Manang kay mag Shaok nami kay gipadalaan nami sa among afam. Thank you so much kang Mimi Movera Dio Gracia sa iyahang pahalipay kanamo nga Shaok nga kanta ni Manang. Nang laba pa si Manang karon pa kun abot siyang balay mga kawatatap. Ay maghumol ra siya ni mga kawatatap. So mga anta meron no makita jud ninyo. Muna din na. Muna na ko powder, muna din ako pride. Kung unsa ka maayo ang tingog ni Manang, ipaglaban ang kalayan. So ayun mga kawatatap, magpaabot lang ano, hindi lang sa mag-excited no kay laba pa man siya. So naamantay ka ng patient. Puro na ginihumulan po nimo kana mo. Gino ko man nang naglaba ko karon pa ko naman karon pag ko na magligo. Ginihumulan eh. Mo powder niya ko mo. Hindi. Ako mulan. Ay, ginabutan ka man ako powder. Puro gi pero so tagtauran sa nako. Adili. Ako kay Ako kay tagtauran kay lahi kay mahaya ko mulan pud fried. kusok-kusok. Yung ganan dyan ko sa area diri man ang ay Facebook. Hindi ka wa kay kumukuan mo. Kanang may kaan ba kanang maaliwalas. Ina mo na. Ina mo na kan dispan. Di spam ni Manang. Sa dispam. Ada ba mahal kayo na? Asa kanang tusok-tusok? Oh, Na siya tanong mga kawatatap, dispam daw ni? Dispam? dates spam ina. That spam? Dates. Ina nga kita Dubai na. Ay, gikan daw rin siya nga Dubai ni Bulacan. Kasi may hatag mo ano? Ha? Kasi hatag mo ano? Si Mang Gaga Mihos. Ay, gamay pa man ni Manang mo. Dako na naman nun. Kasi sa tawag kanin ko ano na, kanin or yellow. Ani? Kuan kanang golden tray. Yellowish man ano. No, ano ni dako na kon kono. Churi. Gamay pa na sa una. Naraw. Ingmantis. Churi pa. Mga kawatatap na isunog dira o nagsunog sila dira adapit nga banda diri dapit lamanan. Madungog jud nimo ang kanang kuan sa iro. Ay, iro. Ha? Basta ni man ha? Nag-chat ang taong ko ni man ako Manang. Ako nag-chat. Ingon makangalin na kamutsa dili. Wala kay word. Madungog jud nimo ang kuan mga kawatatap ang kanang kuan sa kanang unsay tawag naman ng kugon? Kugunan man da ano. Nagisunog mga kawatatap. Dili na mataga kag lubi dira ah. Dili na mataga kag lubi. Ginoo ko. Yung paabot ta diri Manang. Ilang mo tambay to sino. Dili lagi na masangko. Zero na. Dapat na kumain ng isang hapon. Ever happen. Nangami karon sa tindahan ni Lisa kaya magbayad namin sa mo ang pension. Tara si Manang makatatap. Hi! Mapahilang o. Siyempre, mo kay Manang. Ganaw siya sa kamera ba? Ako kamera nito eh. Kamera man ako. Pak. Ganon. Ayo! Yung ko mo. Hoy! Kami dam! Lugay kasi madam. Si Madam Lisa.
Pwede may manganta? Ano sa panabang? Para si Madam Lisa, mga kawatatap. Kana i-video na. Video. Nahumon ako dito balik. Dito na ko aning kuan ko. Ano talaga? Ano makalap? Naraba pa ko. Video kay wako kaligo. Business. Hi. Kita pa mo. Ikaw apil lang tago. Binta lang, te. Then, kuan po, mag-arsi Ya, ta okay man na. Manganta mo na sa token niya, mag-live mo ba video? Mag-arsi ba ta? Ano ka pagkanta? Kana Sprite lang. Ako kuan ba, lemon juice. O katong limon lang. Mag-video mo niya, tapos magkanta mo para daghang viewers. Click na ni. Dali. Sa Na-click naman. I love you, Hod. ang gwapa nga madam, dara o. Mao ni among mao ni si Madam Aranita o dara o. I love you. Nagbagol-bagol o. Sino ba doon malanga na puta da daghan pa bitag mga trabaho sa balay ani oy. I love you, Hod. Ay gani, Madam kay basi mo sa Salamat panantang Mimi, julat diha. sa imong pang Pareha- imong libre nga Pareha ba kuan itang siya, mga oh. bilat hinay ko madam. Ay si kataw diha madam. Kalimog mo ko eh. Pag lalaki lagi ba kayo? Ay, simbak ko. Uy, gino ko kahilas ko eh. Muambag ko sa bang, magpakamatay ko. Kay Rosa, mambak sa Uy, bang, simbak eh. ko ba daw? Di mo just galing, no? Ha? Demon Diyos? Katong family. Ay, Diyos ko. Muna, maglimot-limot na sa sige pa. Pasalamat lang yun. Ah, oh. Pag balabay ka, pag-gasig ba kayo? Love you. Meme Balbedo, thanks so much for your compliment. Uy, social na ang bayo to nas digos. Sa call center. Na, social na madam. Kana nang gagmay manang. Gagmay ro tag sarata. Uy, Hoy, kanang royal lang. At Lisa, oh. Ayun na lang ako. Baka po kayo. Nagpila man na. Sa 15 ko. Gino ko kamahal ba nila? Alam, kami na manay tag-tusib lang. Unsa nga paan manang? ha? Ikaw good kun unsa? Wala mo itong paan ng lami. Kanang lami nga pan. Hello, Hod. Atong mga naon di bahagard pa kaayo. Ay, wag di. Sige na, Kaya, oh. anak ko na. Bujuawad. I love you, Hod. Ako agad inubuli ako kuan. Kanite. Nagpila man eh. Bichin ko. O kana kalami na. I love you, Hod. Binta. 30 ko. 25 ko. Ang. 25 ko. 30. Ano, oh. Ising binta na na. Madam Araneta, murag kugeta. Ay, ambil na na, Tibe. Ano man? Ambil na na. Ha? Ambisan ng 5 ba? Ambisan ng 5 na. Yung barko ba? Mami among Madam Araneta nga way ulo o lawas yung nakita. Nananggan. Di wala kay Panjibarte? Naman. Aman. I love you, Hod. Nakita si Mana. I love you, Hod. Nabatingog na dito. Imong biro. Uy, Salamat sa imuhang kuan sponsor.
kawatatap na human na jumiyog siya ni man ang mga kawatatap na pagaw na ko eh. So muli na ako mga kawatatap kay udto na kayo pa ko panood. Ha? Pwede na po. So ayan mga kawatatap, bye. Asap po tayo. Always say a prayer and don't forget to subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell para naman po ma-notify kayo sa aking mga vlog. And for today, bye. See you!